Maayong buntag kaninyong tanan. Kamusta po kayo? Kisa diri ang nakasuway nagtanom og binhi og buto. Ako po naka-assign ako sa Nueva Ecija, no? Doon dako kayo ang palayan, no? So Rice Granary of the Philippines. Sa sinugdanan, gamay ra kaayo ang binhi o og buto kapag tinanim, no? Gamay ra kaayo siya, murag walay pulos. Pero paglabay sa panahon, mudako og mamunga. At sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, gigamit ni Jesus ang sambingay o talinhaga sa binhi aron ipakita kung giunsa pagtrabaho sa Dios sa atong kinabuhi. Ug karon pod nag-celebrate usab kita sa pista ni San Juan Bosco, St. John Bosco, ang founder sa mga Salesian priests. Usa ka pari nga nagtanom og binhi sa pagtuo sa mga kabatanunan. And unsaon na to kini pag-aplikar o pag-apply sa atong kinabuhi. Sa atong ebanghelyo mga igsuon, giingon ni Jesus nga ang gingharian sa Dios sama sa binhi nga gilabay sa yuta. Wala ta kabalo kung giunsa kini pagtubo, pero sa tamang panahon mamunga kini. And mauusab ang atong pagtuo. Bisan gamay ra atong mabuhat, kung buhaton nato kini uban sa gugma ug pagsalig sa Dios, kini mulambo ug makahatag ug panalangin sa uban. Ug si San Juan Bosco nga usa ka buhi nga ehemplo niini. Nganuman kay wala siya nagsugod ug dakong buhat. Apan gamay nga binhi sa gugma para sa kabatanunan ang iyang gitamnan. Nagtuo siya nga pinaagi sa edukasyon, pagbuhi og disiplina ug pagpakita og gugma ang mga kabataan mahimong mga matinud-anon nga Kristiyano. Ug tan-awa ang bunga. Daghang kabatanunan ang nabag-o ang kinabuhi ug misunod sa Dios tungod kaniya. At bisan kinsa kita, makaparehas ta ni San Juan Bosco. Dili kinahanglan dako ang atong mabuhat. Bisan sa simpleng pagpakita o gugma sa isig katao, pagtabang sa nagkinahanglan, ug pagdasig sa uban, atong gitamnan ang binhi sa kaharian sa Dios. Magsuon, unsa man ang hagit? Ano yung hamon? Ano yung challenge for all of us? Mga igsuon, ang pangutana, unsa ang binhi nga gusto nato itanom karon? Bisan gamay lang, usa ka pag-ampo, usa ka tabang, usa ka pagpasaylo, dili kinisayang. Ang Dios ang magpatubo niini. Mga igsuon, sundon nato ang ehemplo ni San Juan Bosco. Magpadayon kita sa pagtanom sa binhi sa pagtuo ug gugma. Kay sa tamang panahon, sa tukma nga panahon, mamunga kini og daghan. Amen.